What's up mga beheros? Bisaya na dako, way bagay way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman natuo kag mahadlok miyong tugo. Yawara Kaya may hapon sa tanan. So today ni atag Santa Cruz, Butuan City. So napag-isipan natin na try natin muagi doon sa Barangay Nungnung, lusot pa dito sa Kuan Bunbun. So na to kung kumusta kandalan dito ba? So mas dool pa daw dito ang Mount Mayapay. So try na to, no? Check na to. Oops. Woo! Punta, dili magulan. Murag dire na gito. So kaning nga dalan mga beheros, padulong po ni siya Gimbala, no? Napoy isa ka barangay diha sa Butuan. Pero kita dire ta agi. Diko ta dire. Kani siya lusot di siya sa Kuan. So sa Bunbun. Lusot di siya sa Bugoy Stick. Okay. So ano siya mga beheros, Manila di Bugabos. So naka 4 lanes siya, no? Oop! Nansa mo na eh. Ilang opensa kay napay push-pace to nga, oh. mga bobo. Wala ra ba yung mga kuan? Mga sign? Napagidi ay Puste. Puste. Oh my God. Wala siya ikuan. Early warning. Uy, wala pagid siya makakuha, oh. Uy, nap. Oh, sana man eh. Na, finish na. Another one. Uy, wow. So muna na siya mga beheros, no? Mount Mayapay. So dulit kayo siya. Ang likod pa rin na mga beheros, na sakop na sa Binavista. Naagapon. Nahiapos ko nga, oh. Wala pagid mabalhin sa aniko ba. Oh, woo! Napaghapon. So dili lang jud kumpiyansa o kung gabi ka mag-agi dire kay impas jud. Napa, oh. Tapos ko nga
National High School. Ayan, mga tanah ta. Asa ni palusot? Mamang hapon. Asa palusot sa Bunbun? Mo na ni nga dalan? Simentado na padulong dito, ma'am? Dili. Dili pero Tamang sa ibabaw. pero magian rag motor ni ani. Oo, nindot na andalan. Sige, sige. Salamat. So, putol daw ang dalan dito sa babaw. Pero okay daw, magian man daw ang motor. Okay, dire ang putol nga dalan. Pero maagian man daw. Okay. So pag ulan mao gini problema pag mag-ulan kay dangog gini siya sa mga motorista. May semento diri nga part. Uy, diri ta daan. Okay, view oh. View. Grabe, klaro kayo. Nara, Mount Mayapay. Muna siya mga biyaheros, no? Mount Mayapay. Kung gusto nimo makita po ang medyo luag kayo, na po dito spikas. Kita nimo ang kalapad niya. Dire murag likod. I don't know, di ko sure. Pero okay kayo. Wow. Indot. Si Sabol ang dalan. Okay, bante tagamay. So, dire yung mga biyaheros noon ay portion dire nga simentado. So, dire another rough road. Okay. Dire kasubay sa gagian sa mga kuan. Uy, bunto man bato. Okay. Taas ko din ni og ko ano? Lugsungon. Uy. Kita ng butuan oh. Tumulo pa sila trabaho. Laka. Okay.
dako-dako pag di ay ni sila trabahoon. Kani siya og mahuman lang ni siya mga biheros no. Dako na gid kayong tabang ni sa mga taga diri nga nagapuyo aning barangay. Then labi na pod sa mga riders nga pwede gusto mo tabok-tabok. Gikan sila diri padulong sila Simbalan to Dulag, Santa Cruz. Padulong Santa Cruz. Ma-enjoy gid nila ni. Oops. So kita na nato ang concrete road. So naka-survive da. Woo! Alright. Finally. Okay. Sa Malihaw di ay Malihaw Hills ang atong lusot ani di ay mga daheros. So mga biyaheros, sad to say, it's sad to say. So bad news no sa mga musaka dire sa Bonbon dire sa Malihaw. Unfortunately gyud mga biyaheros, base sa ako ang nakuha nga info, gitagaan daw sa City Council kaning lugar o 30 days notice no. Close tanan mga tindahan dire, tanan nga pwede mahapitan kananan, snakan dire sa Malihaw Hills Village, dire sa Mount Mayapay Ancestral Domain na gi-cancel or gi-rebook ng mga business dire no. I don't know kung unsa gyud issue ani, pero naaday plano ang ato ang LGU aning lugara. So on the other hand, luoy kayo mga biyaheros no, mga gagmayng mga negosyante dira ba, labi na tong mga suki na to diha mga tambayan. Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Snakan. So ga-start daw atong Monday ang pag-suspend. So sirado gid sila tanan mga biheros no. Mayo madako ang tindahan daw sarado. Pati daw tong kuan Malihaw nga hilltop sirado. Woo! So wala man gyapon gibawal ang pagtambay, pero wala na di nakaka-snack dito kay wala na sila. So mura to mga biheros no. Kay wag kita kabalo sa tinuot nga istorya. So I hope na naay maayong plano ang ato ang gobyerno para sa mga kuan diha, mga community dihang lugar. So karon kuan na ta, pagawas na ta sa Bonbon. So panaog na ta. So mora gito nga to ang trail karon no. Ay mga pila ka kilometro nga, may mga pila ka kilometro nga kuan nga rough road. Dayon before mag-approach sa kuan Malihaw hilltop, nagsemento din siya balik. So kani nga semento muna nino ato ang gisubay padulong na dito sa diversion no.
dito sa Bunbun Road. So I hope na na-enjoy mo sa view. Siyempre ang Mount Mayapay ra magina tong tuyo rito, no, nangyayari yung sunrise ba. Alright, so mga biyaheros, no, amping ka sa tuang mga biyahe. So kayo good, kalinte ang pag-pray. So this is Blake Matic signing off.